Nasunog ang usa ka bangkang dimotor nga giluwanan sa mga turista sa usa ka beach resort sa Barangay Puhan sa lungsod sa Valle Hermoso sa lalawigan sa Negros Oriental niadtong Domingo sa hapon. Daling na-rescue sa mga personnel sa Philippine Coast Guard ug sa local rescue team ang napuo ka mga pasahero. Giingong giabangan sa mga turista ang maong motorbangka alang sa sightseeing sa kadagatan sa lungsod. Apan pagbalik na sa resort, kalit lang nga misiga ang spark plug sa maong bangka. Sa post sa mga netizen, nasayran sa Coast Guard ang panghitabo ug napahigayon-dayon ang rescue operation sa labing daling panahon. Nagpadayon pa usab ang investigasyon kalabot sa maong insidente. Nahimangno sa Coast Guard sa mga nanag-iya ug sa mga operator sa pampot nga siguroong anaa sa kondisyon ang mga motorbangka aron dili na masubli pa ang maong hitabo. Gawas pa niini, mas siguro nga luwas sa mga pasahero ug ang mga turista nga ilang giserbisyuhan. Aming in-advisean sir yung mga bangka sir, mga boat operators na i-maintain nila sir ang kanilang mga bangka. Na linisan yung karburador, ganyan, i-check maigi sir before bumiyahe.